Archbishop Jose Palma miawhag sa mga Sugbuanon nga tabangan ang mga nasunugan sa dakbayan sa Mandawi. Ani ang report ni Alan Domingo. To receive, no? Salamat nga ang Ginoo tungod sa iyang gugmanag hatag nato ning pribileyo nga wa ta masunugan or ano pa man, pero let's remember atong mga biktima kay kinahanglanon nila ang atong tabang. Kini ang panawagan ni Archbishop Jose Palma sa kaparian ug mga parokyano nga magpakabana alang sa mga nasunugan sa Barangay Giso ug mantuyong sa dakbayan sa Mandawi. Nakahatag na hinuon sa pasiunang tabang ang simbahan pinaagi sa Caritas apan nakita sa Arsobispo ang kadako sa panginhanglan sa mga biktima sa sunog. Mukapin sa 2,000 ka mga pamilya ang nawad-an sa ilang mga Pinoyanan gumikan sa sunog niadtong adlaw Sabado. Temporaryo silang gipahiluna sa Cebu International Convention Center, din sila nagtulda. Gitakbuyan na sa sipon og ubo ang mga bata tungod sa kawalay tarong nilang pahilunaan o kainit sa panahon kun panahon sa adlaw. Ining ilang panginahanglan padayon pa man ini hangtod ma-rehabilitate, no? So we continue doing mao kini nga ministry kay siyempre wa gyud gusto nga masunugan, but kung matabo ini at least they should feel nga they are not alone. Alan Domingo, Balitang Bisdak.